The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpangadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, fellow believers. Aniron sa gitan ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og di ta maglangan una sa tanan alang kini kanimo fellow believer. Na kabay suliran si mong kinabuhi? Of course, that question is very basic. Everyone's problems in life, right? That is normal as human beings. Again, that is normal. If you say to me, wa man kay problemas kinabuhi, well, congratulations kung wa kay problema. But sooner or later, ang problemas kinabuhi will just automatically come to your life. Mientras nagaginawa ka pa ni ining higayuna. Okay? Mientras nagaginawa ka pa, maunay may tabo nimo. Ako malikon, kitang tanang mga tao nga niya ni ining kalibutan na muatubang gayod og mga suliran sa atong kinabuhi. Madako man na, magamay ba ka ng problema. Okay? Problems come to our life. Mamagtotoo ka ba o madili magtotoo? You may be a believer in Christ or an unbeliever. Nawalang kanimo, believer, ang tanan mong problema dugay rang gisulbad sa Dios. Gisulbad ng daan kanang tanan mong mga problema sa imong kinabuhi bisan pas kaniadtong wa pa buhata sa Dios ang kalibutan. Before the foundation of the world, He already solved all your problems in life in eternity past. Now, are you following me on this? Now, ani ang kamatuoran bahin sa problema nga atubangon sa mga Kristiyanon, ingon man sa mga solusyon nga gipahimutang sa Dios. Now, timan nga matag problema sa kinabuhi, ana-anay solusyon nga gilatid diha sa balaang kasulatan. You find and learn the solutions pinagi sa imong pagtuon, pagkaton, pagtuo, o paggamit sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Through the power, pinagi sa gahom, sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo o sa pagtuon niini pinagi sa kalifikado pagayong pastor. Ang Juan 16:13 na kanayon, He, God the Holy Spirit, will lead you and guide you into all truth. Now, kung bahin na gani sa Christian problem-solving devices, ani ang pipila ka mga pamaagi, the nuts and bolts, so to speak, kung unsaon pagsusi, pagsuta, o pag-ila sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi, humanta, tuuhi, o dawata sa Ginoong Jesucristo, ingon nga, atong manduluwas o Diyos. Akong ipatinaw kanimo, ang imong kapilian, inig kasi natin nimo magubot ngayon, chaotic times. Kung mo ka na itong giingon nga, imong kapilian. Now, of course, kinahanglang imong gamiton ka ng imong kabubuton sa pagpili, mugamit ka ba niya na o dili. Kung mo desider ka nga, buot kang mugamit niya na, nan, you will have the means
sa pagsagubang sa bisag unsang suliran mo abot sa imong kinabuhi. Aniya karon ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad o mga suliran. Ang popular nga English term, God's 10 problem-solving devices. Ug niya, naguna nini rebound. Okay, now, ano ay mga problema sa kinabuhi nga daw di mabangbang, insurmountable, muingon katingali. Ang tinuod, they are not. Dinhi musod ang ingnon ta nga trick. Yes, the trick is ang paggamit sa problem-solving devices nga iya sa Dios. Well, hinoon, di man nimo magatunan kini sila overnight, dili. They build on one another samtang magatubo ka spiritually. Kanang imong faith muscles, maganaanam ka na og kaligon pinagi sa imong pag-ehersisyo. Correct? Well, of course, kung ipanginaot nga madasig ka sa pag-advance spiritually on a daily basis. Ang Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 3, nagkanayon, For in Him are all the hidden treasures of wisdom and knowledge. Ang pagkatuon sa pagunahuna sa hunahuna ni Ginoong Kristo, 1 Corinthians 2:16, mao ang Yahweh sa pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi. Mao kini ang maghahatag kanimo sa tawgon taw spirituhanon nga X-ray vision. Lahi ang imong pagtan-aw sa mga butang kaysa mga butang nga way kaalam sa Dios, because you have a different viewpoint kaysa unbelieving world. Ang Diyos nun nga una, divine viewpoint, maunay mo puli sa tawhanon nga pangunahuna. Di man ang prinsipyo, human solutions are no solutions. God's solutions are the only real, genuine solutions. So, problem-solving device number 1, nga mao ang rebound. Ang rebound, termino ni nga itong gigamit, no? Rebound is confessing our sins to God the Father. Atong pagsugid sa tanan ng mga sala nga nabuhat ngadto sa Dios kawahan. Kay kini nga rebound maoy labing mainungdanong problem-solving device. This is the most important. Now, ang pulong nga rebound, by the way, naghulagway kini confession of known sin. Now, think of it, sama sa duwa nga basketball. Mo pauntol ka sa bula, you bounce out of fellowship with God, ning gawas, human mo untol ang bula, ning gawas sa court. Okay? You bounce out of fellowship with God, tungod sa imong pagbuhat og sala, personal nga sala. So, kinahanglan nimo nga i-bounce back nimo katong bula. Yeah. You bounce back in pinagi sa imong ng pagsugid sa imong sala. O ang Dios nagahatag kanimo niining kanang pagsangkap aron ikaw makarecover. Okay? May balik gikan sa imong pagpakasala ngadto na sab balik sa iyang pagkikawitay. Now, ang rebound gitudlo kini in the Christian's textbook, the Bible. Unsa man gisulti sa 1 Juan 1:9, if we confess our known sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness, known, unknown, and forgotten sins. Now, isil-sil ni dihang kining bersikulo nga diha sa mong kalag.
diya sa imong kasing-kasing. Kay kung di ka mo gamit niini, dili ka makakinabuhi sa imong espirituhan ng panginabuhi. O ikaw pakyas sa atubangan sa Dios. Apan sa dihang imong isugid ang imong sala, it puts you back in fellowship. May balik ka sa imong pakig-ambitay sa Dios nga Amahan, o ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Then you can use the other problem-solving devices. Now, paminaw, kung dili ka mo gamit sa rebound, pag-sugid, ato na inyong pagsugid, if you do not use rebound, the other 9 problem-solving devices do not work. Di man nila. Dili mo salir katong atong lain nga siyam ka problem-solving devices. Human ka na himong Kristohanon, I found I still sinned. Mayingon katingali. Ano man sige pa ko pagkasala nga Kristohanon naman ko. O I'm frustrated. May tabo ka na nako. After all, sin is something that displeases God. I wondered if I was even saved. Mayingon katingali. Mura bitaw usahay nga magduha ko, luwas baka ako. Kung luwas magaling ko, why would I do these things? Now, kaniadto, I did not know the mechanics. Huwag ko kayo ba kung saan paagi sa Kristohanong kinabuhi. So, it's necessary for all of us nga makakatun kita niining tananggi kanang mando sa Dios. How the Christian life operates. As far as sin, we must learn how to recover. Mao na ang rebound. Kung ato ni ipadayon ugma, kining bahin ining function sa rebound. Okay?